Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, anak sa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, mabot ka ng gingarian, tumaling pagbot din sa yuta mga sa langit. Kalon na mo sa patagadlaw, ihatag ka ng korodlaw, sa ilo kami sa mga sala, sa ilo kami sa sala kanamo, dilim kami tugyan sa panulay, niliwason mo kami sa nagkadautan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, mayong buntag, sa makausapan, ianasab kami sa atong programa ang katinawan sa pagtong Katoliko. Ug sa masanandan, uban ka na ko karon si Brad Malinteves, ang atong CFD President sa Tanhay City CFD Chapter. Ug uban sad ka nato si Brad Bao, atong amigo sad nga kugihan sad kayo nga muuban ka nato dili sa Tanhay Cable. Unya, una ta mo sugod Brad Malin, ato sa ikabalo nila ang atong mga programa. Ang Catholic Faith Defenders, duyog sa simbahang Katoliko, nagtabang sa programa sa simbahan sa evangelization o doon na tayo nagkang mga programa nga gihimo karon din sa Negros Oriental. Sa Boulevard, matag adlaw Domingo, alauna nga sa La City, doon tayo Grand Catholic Bible Rally, uban sa itong magkauban mga CFD dito sa Dumaguete Chapter, based sa Katedral. Nya, pasalamat dito ni Vice Mayor Woodrow Makiling nga mitabang ka na ito pag-sponsor sa gwapo kayo nga bago kayong sound system katong gigamit dito sa Boulevard. So katong mga taga Dumaguete o taga Tanay City o taga Laing dapit sa Negros Oriental nga magkanunayan sa Dumaguete City sa adlong Domingo, alauna nga ito sa La City sa hapon, doon na tayo rally dito nga gihimo sa Boulevard, Dumaguete City. O nga itong mga radio station, karong adlaw gyapon sa Bai City, itabangan sa tong pare dito, ang atong reverendo pura paroko dito karon, nga gihatagan ta ko sa kauras pod dugang sa alas 5 ngadto sa alas 6 hapon sa radyo natin FM sa Bai City. Ug dunay na po tayo oras nga 3 to 4 karong hapon. So duha na ka oras, 3 to 4 o nya 5 to 6 hapon. Patag Domingo gina ay si Piata kamong taga Tanay City mga duol diha sa Bai City, magkapaminaw ka mo sa radyo natin. O ang atong radyo program sa Dumaguete City, sa Sibulan, sa DYWC Radyo Bandilyo, 81 kHz sa inyong dial sa inyong radio. Matag Sabado, alas 4 nga to sa alas 5 sa hapon sa adlaw Sabado. O niya din sa Tanay Cable, matag 7 to 8 sa buntag sa Domingo, makikinagbusan kami kaninyo uban ni Brad Malinteves o atong makabanan sa CFD. Daghang salamat o usab ng buntag. Brad Malin? Sa dili pa tang padayon, Brad, may buntag kanimo Brad. Sa dili pa tang padayon mga tagakauran sa atong mga kaparian. Labi na gyud sa atong Santo Papa, kaya pang taminaw atong tata nga kanunay tamang bayo ng lawas mga tanang kabispuan, kardinal, ng kaparian o tanang naminaw kanatong inaw-unta at tagaan sila mayong lawas karong naminaw sila kanato o usab kita napunta manginaw ta sa Ginoo nga unta tagaan kita og dugay pag sa atong pag ani sa maong television o sa pagsulti sa mga katawan o inaw kita kanunay ta magligon sa kanunay magligon ta akong lawas ug tabang kita sa atong Ginoong Kristo o sa tanang katawan nga naminaw namo karong lawas. Karon Brad, sa miyaging Domingo atong tema mauman ang natong iglesia. O wala na itong saysay sa atong mga igsoon na naminaw karon nga ang atong igsoon tema mao ang kabahin sa larawan. Karon ang atong tukyon bahin sa larawan ng atong tema. Kaya wala matang kapasidaan niya itong Domingo, niyaging Domingo, kami labay nga Domingo, wala matang kapasidaan sa itong kaigsunan, kani among surpresa lang kani. Ngahay mo na ning surpresa nga among tima karon bahin sa larawan. O Brad, wala na mo sugod Brad Malin sa itong tima karon nga may tungkol sa larawan, at today mga igsuon na ito nga mga interesado kayo makakon sa mga pagtulunan sa Ginoo. Doon na tayo mga baligya, diri nga mga basahon ni Sok Fernandez, atong National Advisor sa Catholic Defenders, Katinawan 1, Katinawan 2, o ang English version ng bago, Defense Catholic Truth. Doon na sa tayo pang baligya ng mga Biblia,
Cebuano, Bisaya ug Tagalog. Kung interesado mo, text lang mo sa akong cell number 0910-594-4024. Akong usbon 0910-594-4024. Unya, ang atong tema karon nga isgutan bilbalin may tungkol sa mga sagrado nga larawan. Mao yun. Nganong ang simbang Katoliko mogamit mga larawan nga atong maigsoong mga dili Katoliko sagad sige man sila panaway nga gidili ko na sa Dios ang paggamit og sagradong larawan. Mao. Gidili ko na sa kasulatan. Pero unang patukita mo tubag sa ilang mga atake, mga pagsaway, ato sang iladlad ang pagtulunan sa simbahan Katoliko. Nga ang atong katekismo, wag yun nagtudlo nga tagko man ato mga katekismo, doon natin bago nga katekismo of the Catholic Church, gani, di hugbong ni pinagi sa pagpaningkamot ni Papa Juan Paulo II, atong kating sa Papa nga namatay ang taon. Nga ang gisulat bila sa katekismo, walang tudlo nga kining santos nga mga larawan, giisip na to Diyos. Hinoon, giingon diha nga, kinahanglan yun ang mga simbahan mga kapilya, magpatunin ng mga santos nga larawan, kay usa kini kapaagi nga to sa gipasidunggan ng Diyos, ug ang mga balaan. Unya ang larawan nga itong gigamit na sa itong kasimbahanan, dili na ito giisip nga Diyos, tungkol kaya sila gawin sa ilang galingon, isip larawan, kay mga bato naman nagkahoy. Pero ang ilang gilarawanan, dito sa langit, mo na nga itong gisimba gitahod, pinagi sa mga larawan. So, dako kay ka nagpanalangin sa mga simbahang Katoliko, nga nagbatong kitag mga linilok larawan, may tungkol sa Diyos o sa mga santos, sa mga anghel, kaya nagpaila ka na, kita gayon matuod ng Kristiyano, kaya nakailamang kita sa mga tao o mga binuhat nga tuwa sa langit karon. Ug labi na nga, nakailagay kita nga atong Ginoong Kristo, Diyos nga matuod, tao nga matuod, nga higayod, nagpakita ka na itong mitubos ka na ito, nga mo kitang matuod ng simbahan nga gitukod sa itong Ginoo. Sumala sa itong nabatbat na aging simana, balin sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18-19. Oh. So, balin, doon na kayo mga objection diyan nga imong basahon, mga atake nila atong tubagon. Doon na, Brad. Kanang, una na pumunta na, kay hindi na ito ikatingala, at ubang mga igsunan, na kanunay lang sila nag-atake o saway sa pagtulan ng Katoliko. Nga po nga ka na mga larawan na nasa simbahan, dili kuno angay simbahon. Apan, wala ko siguro mga Katolikong botanon nga nagsimba sa mga larawan nga dili tinuod. Karon Brad, ang kanang larawan na sa itong simbahan, Brad, si kinsa man na sila, o labi na gyud katong focus nga itong larawan nga nasa itong Ginoong Jesucristo nga nasa krus, yung gilansang sa krus, usay bitaw, uban, manaway, na kuno, wala na kuno ang larawan sa itong Ginoo sa krus, kaya patay na kuno siya. Kanang larawan sa itong Ginoo, si Kristo na sa krus, maubagyod ka na ang larawan niya, Brad. O kung sa may ayag ni mo na, Brad. Mga isa nga pangutana, Brad Melino, yung kasulatan itong patubago na na. Boy, no, unang punto, ang gidili sa Ginoo ka ng pagsimba. Ya, asa ko pang nasulti ganina, Brad Melino, wa man at simbahan sa mga Katoliko. Ug asa nang itulo sa itong katekismo, nga giisip na itong Diyos, kanang mga larawan mismo. Nasa Exodo Kapitulo 20, asahon na nato ning balang kasulatan nga hinugpong sa mga saksi ni Uba. Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto sa 6, gingon diri sa kasulatan, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Usa klaro kayo nga sa versikulo 3 pa lang kasi una, kanang larawan na pasabot sa mga lain nga mga Dios, dili ang Dios nga matuod. Padayon ta, ingon sa 4 ngadto sa 6, alang kanimo dili ka magbuhat og sa kalarawan nga linilok, bisan sa dagway sa bisan usang butanga nga sa langit, kung dini sa ilalim sa yuta, kung naa sa tubig sa ilalim sa yuta, dili mo yukbong imong kaugalingon kanila, di mag-alagad kanila. Kaya ko si Hubang ay mong Diyos, mo ang Diyos kabuguan, nga magaduaw sa pagkadautan sa mga man, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw si katulog, sa ibabaw si kapat nga kaliwatan, sa mga nagadumot kanako. O nagapakita ko sa may gugmaong kalulot, alang sa linibo kanila nga higugma kanako, o nagbantay sa mga subo.
Subot pasabot Brad Malin kanang gidili nga larawan din ha, nga may kasagaran yun sarang gamitos kung may mga protestante, o mga dili katoliko nga may atake na to, kadto ng mga larawan nga gidili sa Dios sa mga larawan na sa lain nga mga Dios o mga Dios-Dios. Pero wala na magdili sa Exodo 20 ang paghimo sa larawan sa Dios, kay doon na may larawan ng Diyosan. Kay diri sa bagong tugon, sumala pa sa imong pahayag Brad Malin, doon na matay larawan sa Ginoo sa kay tungod sa kamaturan nga itong Ginoong si Kristo, matuod nga Diyos o matuod nga tao, miyan niya yun ang nagpakita ka nato sa dagway sa tao. Asa mabasa, sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 2, unya versikulo 14. Mingon siya po sa San Juan sa iyang Ebanghelyo, sa sinugdan mang pulong, ug ang pulong uban sa Diyos, ug ang pulong Diyos. Unya sa 14, ug ang pulong na himong tao, ug mipuyo, uban ka nato, ug atong nakita ang iyang himaya, usa ka himayaong himaya ingon nga iya sa bugtong anak nga Dios kagikan sa man siya puno sa grasya ug kamatuoran. So klaro kay nga ang pulong nga Dios nagpakatao ug nakita. Nakita man dunay dagway. No, doon yung nagway. Unya dinhi sa maayo ni pagkahubad ning balang kasulatan nga hinugtong sa Saksi ni Jehova sa atong maigsuong mga dili katoliko nga Saksi ni Jehova sa Publishers Watchtower Bible and Tract Society, kay gisunod gyud nilang Griego nga kasulatan. Unya mapugang siguro itong maigsuong mga dili katoliko kay mahibong sila nga kining hubara piho kay sa Griego naa gyud din hulagway sa atong Ginoong Kristo. May siguro sila nga di siguro na tinuod badalbin ato lang basahon. Kay gikan gini sa Griego gihubad sa mga Saksi ni Jehova, gi-translate ito sa Cebuano Bisaya version, Galacia 3:1. Mingon diri ang hubad sa Saksi ni Jehova. O walay sa kabutan nga mga taga Galacia, kinsabay nagdala kaninyo ilalom sa daotang impluwensya kamo nga atubangan sa inyong mga mata. Si Kristo dayag nga gikahulagway gilansang. Na sa tunad dungog isay utubangan sa inyong mga mata si Kristo dayag nga gikahulagway gilansang. Sa Griego, Brad Malin, gihubad na sa original nga Griego, periographo stauromenos. Pasabot ng periographo, gihulagway yun, gidrawing yun. So husto ang Saksi ni Jehova nga doon nagihulagway o larawan sa itong Ginoo. Periographo stauromenos mo na sa Griegong original. So makugang lang ito maigsoon nga naaki din sa salatan, Biblia pag ito Biblia sa ato pa lain ganin ning sikta. Lain ang sikta. sila nga doon ay hulagway sa itong Ginoong Kristo, Galacia 3:1 sa bagong kalibutan nga hubad sa kasulatan sa mga Saksi ni Jehova. Nya, katong punto Brad Malin nga mao ba ginahusto nga dagway sa Ginoo. Mao na akong pasabot. Ang atong tubag na nga hulad lang na dili gyud hingpit kay bisan nga atong mga larawan magpa-picture ta diha sa photographer sa mga studio. Mag-usap-usap man atong naong nga may panahon bata ta pagkatiguang atong usab na sad. Unya sa ang atong usahay atong kapiskay sa lawas say niwang ta na si tambok. O sa nang Ginoo na say mabuhat ka sa init may tumta. Ya na say ragos ta sa atong panimalay maputi isad ta. So nagkalain-lain pero mao gid kitang atong dagway no. Digid kayo hingpit nga naong kay sa Hebreo 11 mingon din sa apostol sa Pablo. Sanglit ang balaod mo anino man lang sa may mga butang umabot, akan dili kayo ang hingpit ug lintungan na mismo sa mga butang. Hebreo 11. Nahulad lang sila dito sa gilarawan alang sa langit, kay sa Hebreo 9 versikulo 23, mao gyud pang gisulti diri. Mga representasyon lang. Saksi ni Jehova nga panahon gibasa nga kasulatan pud malin bagong kalibutan hubad nila, gingon diri sa Hebreo 9:23. Busa gikinahanglan nga ang malarawanong representasyon sa mga butang diya sa mga langit, mahinluan pinaagin din ng mga paagi. Apan ang langit ng mga butang mismo pinaaging mga halad, nga mas maayo kaysa maong mga halad. Natinaw kayo mga igsoon, malarawanong representasyon sa mga butang diya sa langit. So larawan lang, diligid hingpit kayo sa mga nato nga, diligid kayo ngayon kitang ginapirme. Pero sa sigod sa akong kasinatian ba, doon ang putang nga igsoon nga ipagi magdanggo kita brad o ipasulat pagipakita di pila sa sumala sa akong nabasahan
Nga kini si Sister Faustina Kowalska, Oo. na taga-Pulan. Gusto. Mismo ka na siya, gihimong sekretarya sa atong Ginoo, siya ay magsusulat. Nagkakitagid siya sa laraw sa Ginoo, sa atong Ginoo. Kung nagisugod ka siya, Brad Malin, nung ipakulit itong larawan na ipakita sa Gisugod Ginoo. agad siya, namunay pakulit. O ng Divine Mercy karon. O nahitamo po, usa sa atong igsoon nga Pilipino, si Stanley Villavicencio. Yan, nahitamo ko inside nga, ang ilang nakita, mao niya po itsura, sa ito ba? Tino dito. Oh, Wala man na sila magdoon. Ulan, malaglag yun. Philippines na. Oo. Sa ito pa, ang ilang ko nagka-coincide na pariha ang nakita. Kani si Walska, doon sa librita niya, nga niya karon, niya na ako karon, Oh, Divine Mercy. Divine Mercy, Mao ni nga larawan, Brad Malin. mao ni larawan, Ipapako sa... ipakita yun sa atong Ginoo kaniya, nga mismo siya nakita, hasta si Brother Villa Vicente Stanley. No, nakakita ko siya, maoral niya akong itsura. Kung ako yung basahon, mataas naman ta, magpalayo na lang kita, o mangutanan na sa puniobra. O sige, Brad Malin. Gawa sa atong Ginoo, nga doon ay larawan sa atong Ginoo, ang ubang larawan sa mga santos, tinood ba ko na nga sila, mga na santos o ibutang-butang na ng mga larawan siguro diya simbahan o giinsa na sila diyan mga larawan na masing ibutang-butang na po sa Katoliko, Brad. Oh, mga lang aligasyon, no? Diya, unahon sa nato, Brad Malin, ang mga anghel. Ang sa una kong panahon sa karang tugon, kaya kung may mga tao nga nagsuot sa langit, kaya palagi mabuksi ang portahan sa langit, kaya pa maulang dugo sa atong Ginoo, mao nang ang mga gikulit dito sa templo sa Dios, kadto lang mga kinulit nga mga larawan sa mga anghel kung mga kerubin. Pero sungko sa Ginoo nga tahuro ng balaan ng kuluyanan, sa Leviticus Kapitulo 19, versikulo 31, 30, niingon si Jehovah ang Diyos sa karang tugon, ang akong mga adlaw ipapahulay pagabantayan ninyo, ug ang akong balaang kuluyanan, pagkatahuro ninyo, ako mao si Jehovah. So, pasabot nga, ang balaang kuluyanan at tabernakulo sa Diyos, pagkatahuron, dili isipon nga Diyos, di pasabot nga simbahon, isip Diyos, kundi pagkatahuron, to venerate, no? Pasabot na sa English, veneratio sa Latin, nga hatagan o pagtahod. Kaya kung sa may nasusunod dito sa tabernakulo sa Ginoo, Brad Malin sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 18 ngadto sa 22, sa kini ka teksto nga paborito kay nato mga Katoliko. Nya, hibungsan pag ato may suma protestante, nagbasa man tala sila kasulatan, Brad Malin, di man ibasahon nilang parte sa kasulatan. Kaya nagtugan mo ginis tinuod gadto lagi kinulit nga larawan. Atong basahan, Brad Malin, sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 18 ngadto sa 22. Naingon diri ang Diyos, ug magbuhat ka og duruha ka makirubin nga bulawan, sa buhat nga sinalsal pagbuhaton mo kini, diya sa duruha ka tumoy sa laran sa pagpasiguli. Ug magbuhat ka usa ka kirubin sa usa ka tumoy, ug usa ka kirubin sa lain nga tumoy. Sa nayon gayud sa laran sa pagsiguli, magabuhat kag makirubin sa duruha ka tumoy niini. Ug ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw, nga magatabong sa laran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako. Ang ilang mga naong magatubang sa usag-usa ug magatanaw sa laran sa pagpasiguli ang mga naong sa mga kirubin ug ibutang mga laran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka ug sa sulod sa arka igabutang mo ang pagpamatuod nga gihatag ko kanimo. Ni sa 22 ingon ang Dios, ug didto ako makigtagbo kanimo ug ako makigsulti kanimo gikan sa ibabaw sa laran sa pagpasiguli gikan gyud sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa arka sa pagpamatuod. Matungod sa tanang mga butang akong igahatag kanimo nga mga tanumanon alang sa mga anak sa Israel. Unya kini Brad Malin, kini mga kirubin, dunay tagna nini sa karang tugon gyapon nga madagway ni sa dagway sa tao nga but pasabot nga sumabot nga panahon ang mga tao sa katawan sa Dios nga mga santos madto sa langit ulitan sa larawan. Asa mabasa Ezekiel Kapitulo 41 versikulo 20 gikan sa 17 ngadto sa 20. O kinihini mo guban sa mga kirubin ug mga kahing palma. Ug usa ka kahing palma gitaliwadan sa duha ka kirubin, ug ang tagsa-tagsa ka kirubin may duha ka naong. Sa pagkaagi nga day naong sa tao nga nagatubang sa kahing palma sa usa ka kilid, ug ang naong sa batanong leon paingon sa kahing palma sa pikas ka kilid.
Sa ingon nini, kini ginahimo sa tibok nga balay nga magalibot. So ang balay sa Dios, ang tabernakulo sa Dios, ang puloy-anan sa Dios, Sulod larawan. dunay larawan sa santos ug sa mga anghel nga kunpilugin. Sumala sa itong nabasa sa kasulatan. Sa ito pa, sa'yo, dili lang pag-aligar nga ang Katoliko nagasimba sa mga larawan. Sayop gud man malin. Diyos kunungay kanuna. Oh, dili na. Diyos kay nagtahod lang taanay. Itong simanan nga ang pagsimba duha ka klase na siya, veneration o adoration. Ang adora sa Ginoo, kang pag-venerate ngadto sa mga iyang mga apostoles o mga larawan sa mga santos. Oh, gusto ba Diba? Oh, gusto. Unya diri sa 1 Kronikas 28, klaro na badmaling ka na imong gisgutan nga duha ka matang sa pagsimba nga dunay pagsimba alang sa Dios unya katupong alang sa santos, no? Gidungan gini pag gamit diri ka ng pulong pagsimba pero lahi man nagkahulugan katong venerasyon para lang sa mga larawan sa mga santos mismo ug katong adorasyon nga pagsimba gyud nga hinurot ngadto sa Dios. Asa mabasa badmalin sa unang Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20. Ingon diri sa kasulatan. Ug si David namulong sa tibok nga katilingban. Karon daygan ninyo si Jehova nga inyong Dios. Ug ang tibok katilingban na nagdaay kang Jehova, ang Dios sa ilang amahan. Ug giduko ang ilang mga ulo ug migsimba sa tubangan ni Jehova ug sa hari. So misimba sila tubangan sa Dios ug misimba sa hari pero dili isip ang hari na si David o si Solomon nga may isimba isip Dios. Dili ang katong Diyos nga gituwa ko sa ari. Oh, nakadumdum ko malin sa ipaambit ni Bagso kanakot nato ditong masifte sa Cebu nga mingon siya pananglitan nga usa ka tawo nga gikan sa Langyaw ni abroad ni uli siya gisugat sa airport sa iyang asawa sa iyang inahan ug sa iyang anak gigakos sa gihalok ang iyang asawa isip asawa ang isang inahan nga kung gigakos og gihalkan isip inahan dili isip asawa nya dili sa ang iyang asawa isip inahan ang isang anak kasang gihalkan dili sa isip asawa ang isip inahan so parehang halok pero magkalahing kanugan. O nang Ginoo balmalin sa unang Samuel 16:7 nagtan-aw man sa itong kasing-kasing. Dili man kay makita sa gawas, ang ilang aligasyon nga makita sa gawas nga nagmuod na tubangan sa larawan, nagtuo na sila gisimba ng larawan. Simba. Pero atong kasing-kasing tuwa nga to sa Dios sa langit. So nasayo atong magsuma dili katoliko sa lang aligasyon. Pagsupak na bulag, yung pagsimba ko no, sa ka Diyos ang nagyahap sa iyang mga mata sa Diyos na larawan. Kung ang nagyahap sa iyang mga mata, ngadto sa Diyos nagbuhat sa mga dulumtanan. Huwag man yung pangutanan nila, Brad. Oh, kung tinuod pa na man nilang aligasyon, Dulumtanan mang suno. oh, kung tinuod na ilang aligasyon, nahurot ng tanang mga Katoliko, hagbay po, wala ka mga tao ron kay gipagsilutan ka sa Ginoo. Kay, mo ni ang silot sa Ginoo nga dulumtanan gini sa Dios iyang laglagon. Sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 ug sa ubos sa bersikulo 25 ngadto sa 27 mo ni ang tunglo sa Dios kung kitinuod pa nga Dios nga magisimba sa simbahang Katoliko mahiyagong unta kami yung mga Katoliko nini nga pagtunglo sa Dios o pagsilot kaniya. Sa Deuteronomio 4:16 ningon ang Dios, dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, ang dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Sa panagway sa bisan unsang mananapang ani siyuta, sa bisan lang lamang nga dunay pako nga nagalupad sa kalangitan. Na sa bersikulo 21, dili kamo magasimba nini mga larawana. Unya ang magasimba kuno nini larawan isip Dios dunay silot sa 25 ngadto sa 27 sa diha nga ikaw mag-anak ug mga anak ug mga apo ug madugay kamo sa yuta ug magadaot kamo sa inyong kaugalingon ug magabuhat kamo linilok nga mga larawan kung dagway sa bisan unsang butanga ug magbuhat kamo og daotan sa mga mata ni Jehova nga imong Dios aron paghagit sa pagkasukos sa kaniya tawgon kong langit ug ang yuta aron sa pagsaksi bato kaninyo ning adlaw nga sa madali mga matay gid kamong tanan sa ibabaw sa yuta nga gitabok ninyong hordan sa pagpanagian nini ug dili kamo makapuyo nini ug hatag sa mga adlaw kun dili pagalaglagon gid kamo. Nangalaglag na tanang simbang Katoliko sa una pang pananatod karon. Di na ta mga tao kung tinuot pa lang aligasyon nila nga disyon sa larawan. Naano na ganado. Ano ang tanan ta kung nagsimba pa ta Diyos.
So wa kita magsimba isip Dios kanang malarawan, gisugo na si Ginoo sumala sa Exodo 25:18-22 o sa Leviticus 19:30 o katong gibasa ganina sa tagda ni Propeta Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. So napakya sa itong nagsong mga dili katoliko sa ilang aligasyon o mga pangatakik pagsaway sa simbahang katoliko. Kaya naa sa kasulatan. Napailain niya objection, Brad Malin? Nakabay objection, Brad. Kay matag pa nila, ang kunong ribulto nga atong gituhuan ng kunong ilang ato kunong gisimba, may dalunggan, hindi kadungog. May mata, magmugyan sa Biblia na sulat maginis Biblia. Nga na yung may mata, wala makakita. May baba, pang wala dili kasulti. Gusto ba ka na ilang aligasyon po, Brad, na nagsaway sila niya ng bahilan, Brad? O gikutlo nila ang ilang pagsaway, pinagi sa kasulatan, kaya magamit mo sila itong magsong mga dili katoliko pag-atake ka na ito, mukutlo sa silang Biblia. Sa Salmo 115, kanang imong gingon Brad Malinana dinhi, versikulo 3 ngadto sa 5. Apa na nga mong Diyos na nasa mga langit, gibuhat niyang tanang nakapahimot kaniya. Ang ilang mga Diyos, maong salapi o bulawan. Binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila dunay baba, apan sila dili makasulti. Sila dunay mga mata, apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila, apan sila dili makadungog. Sila dunay mga ilong, apan dili sila makapanimaho. Sila dunay mga kamot, apan sila dili makahikap. Sila dunay mga til, apan dili sila makalakaw. Di makasulti sila, pinagi silang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila, naisama kanila, o usama kanila ang pagsasagsang musalig kanila. Namo dahil aligasyon sa Salmo 115, versikulo 3 ngadto sa 8. Pero atong tubagan na Malin, ang teksto mismo sa Biblia, atong gibasa, sa versikulo 4, mga Diyos, Diyaw sa ni mga Diyos, sa lapig bulawan. Muna ang naigo ni nga katoliko, gato nga nagsimba sa kwarta sa salapig bulawan, nagidiyos-diyos ng kwarta, salapig, bahandi og bulawan, nga binuot sa tao. Mula nang gisaway diya, dili ka na mga kinulit na larawan sa Santos. Ang hilong isulti des kasulatan nga, ang hilong, ang Santos, dili na mahimo ang larawan, o di mahimo matahod. Giliteral magula nila, Brad. Oo, giliteral. Kalabanan ng pagkuhan nila na ito, pag daon nila na ito, literal magula nila pagbasa sa Biblia. Dili ko sa literalon. At ang tikiyon maayo, kung saan matulog ka maturan. Diba yung mga ng Brad, no? Oo, gusto niya. Ang buti pasabot na ako sa akong kaugalingong kuling pagkuhan, Brad, nga kanang inyong pasabot nga kanang walay mata, dunay mata, harapan dili kita, dunay dalunggan, harapan dili kadungog. Ang ako ipasabot ko na na, Brad, sa akong kaugalingong panabot, nga siguro katong mga Katoliko nga bisan dula sa mata, wala sila makakita sa kamaturan. Og dunay dalunggan, o sila makadungog sa wali sa itong Ginoo. Gusto. Yung alam ko lang kung panabot. Dili, literal na ito nga, kanang larawan, mauna siya. Dili, kung siguro na mao. O, gusto ba malin? Ikat dagang ang Katoliko ko, dili ko lang kasaway ko sa uban. Doon ako ato mga kaigsoon nga wala ko maminaw sa pulo sa itong Ginoo. O nagpa, siguro, pabungol-bungol po, bisan gani, mabuwag ka na ang simba, ang kampana sa simbahan, pagtawag sa mga tao, pagsimba, ang napabungol-bungol mo, siguro na ipasabot sa Biblia. Oo, mga na, Brad? Gusto kay nasa Roma 11, versikulo 7 ngadto sa 9, mingon si Apostol Pablo, nanon sa man ang mismong butang nga matinuurong ginapangita sa Israel, wala niya mabatuni. Apan ang mga pinili na kabaton hinuon ini. Ang uban nagpakubol sa ilang salabutan at pagbati. Naingon gayon sa nisulat, ang Diyos naghatag kanilang Espiritu sa laom na pagkatulog. Mga mata aron dili makakita, ug mga dalunggan aron dili makadungog, hangtod din nga adlaw mismo. Unya, badmalin, isulat tong mga dili mga Katoliko, doon naman tanang may mata, nakadungog man mo sa kung gibasa nga teksto sa Biblia nga, klaro din sa Exodo 25, 18-22, adto gid ang Dios makigtagbo at tubangan sa kirubin sa larawan. Nagipakulit gid sa templo badmalin, Exekiel 41, 17-20. So, kamo karon nga nakadungog na ang gisangyawan, balik na mo simbang Katoliko, kaya nang pagpabilin niya ng doktrina nga, magpabungol-bungol tag, magpabuta-buta ta. Oo nga, kaya mo kaning kasulatan na malit. So, mas maayo pa mo balik mo simbang Katoliko, inyong tahuron ang inilok na larawan. Kaya pagpasidungog ng gato sa Diyos.
doon na ra ba din ang panalangin badmalin kanang mo gamit ang kinulit kalarawan kana itong mga balay sa simbahang katoliko nga nagbatun-tag kinulit kalarawan, doon na tayo panalangin kay katong kahon sa pamatuod sa Diyos, katong sa Exodo 25:18-22, Ark of the Covenant, nga dito ang linulok sa kirubin nga nagulagway sa representasyon sa Diyos, gidala dito sa balay ni Obed-Edom. Unya, doon naman ito kinulat kalarawan sa anghel, nagipanalangin lang si Obed-Edom, kaya wag mandawatan ni Haring David, kaya nahadlok siya. Kay dunay si Usa na matay man gani hikap sa maong kaban sa pamatuod sa Diyos. Unya, sa may giingon din nga, usa ka tao nga midawat sa pagtuo, nga kining larawan balaan yun ug iya sa Dios sa unang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 11 ngadto sa 14 kung say sa kasulatan og si David na suko tungod kay si Huba na yugot kang usa og iyang gitawag kanang dapita nga Pers usa hangtod dining adlaw og si David nahadlok sa Dios sa tuong adlaw nga nagaingon unsaon nako sa pagdala sa arka sa Dios kanako sa akong balay busa wala balhinan ni David ang arka sa Dios ngadto kaniya sa iyang balay ngadto sa syudad ni David apan gidalahin unay kini niya ngadto sa balay ni Obed-Edom nga gitihanon usa ka hintil ug ang arka sa Dios na hibilin uban sa panimalay ni Obed-Edom sa iyang balay sa tulo ka bulan ug si Huba ang Dios na nalangin sa balay ni Obed-Edom ug sa tanan nga diha kaniya na nasuod ang kinulit nga larawan ang kirubin kadtong gisugo sa Dios sa balay ni Obed-Edom suod sa tulo ka buwan kadmalin gipanalingan ni ko si Obed-Edom lagi pang tanang balay ug tanang iyang mga butang so kita makatulikod kita magpanukong mamahadlok ta dun natay kinulit nga larawan kay naghatag ka nag pasidungog sa Dios ug ang Dios maghatag sa kanadtong panalangin 1 Kronikas kapitulo 13 bersikulo 14 nasa kasulatan ron palit Pero wala po siguro ng sabaya sa itong Ginoo nga ang Katoliko ka dunay larawan sa mga santos. So, kung siguro gibutang sa Biblia ng kasawayan niya na gawas itong Diyos lang. wa gid banbalin unya gi dalipay ang Ginoo nga ang mga santos atong gipasidunggan kay suko man na sa Dios jud mismo nga pasidunggan ng mga santos bisan ang mga ngilipatahon asa mabasa Exodo kapitulo 23 bersikulo 20 aniya karon ginasugo ko mo sa kamadulunda sa tubangan nimo o magbantay kamo kanimo sa imong dalan tahuran ninyo siya kay siya ang magdala kanimo ngadto sa dapit nga akong gitagana magbantay siya sa imong tubangan ug magpatalingog kamo sa imong tingog ug dili ninyo siya pasukon kay siya dili makapasaylo sa inyong paglapas kay katingalan anaaman kaniya Exodo kapitulo 23 bersikulo 20-21 so kini mga angel mga santos budbalin nagdala din sa ngalan sa Dios ini ipatahod jud ni yung sugo sa Ginoo so malipay ang Ginoo kung tahuro na to ang iyang mga santos ug iyang mga anghel. Di ba na may gikuan sa itong Ginoo ito, di ba katong may panahon na gipangguba ang mga larawan kaniya to doon na yung saka revolto nga wala din pagguba sa itong Ginoo sa ka sundalo siguro to. O si Haring Usiyas budbalin, si Haring Usiyas. Nga kuanto siya sa itong Ginoo balaan to siya nga tao muna nga bawo kung kayong nga wag yun ipagguba. Mahina. Di ba Brad? Usiyas to mabasa Brad? Na budbalin si Haring Usiyas binagbuhat na niya mabasa na imong isgutan sa 2 Hari kapitulo 23 bersikulo 16-19 may tungod sa monumento kung rebulto sa usa ka balaan kung propeta. Gingon din sa kasulatan ato nang basahon. Og sa miliso si Haring Usiyas nasusihan niya ang mga lubnganan nga dinala sa bukid ug siya nagpaadto ug gikuha ang mga bukog sa mga lubnganan ug gisunog sila sa ibabaw sa laran ug ipasipalahan kini sumala sa pulong ni Huba nga nagipadaig sa tao sa Dios sa nagpaybalo niya ni mga butanga niya siya maingon unsa ka ng monumento nga akong nakita niya nilingin si Haring Usiyas sa kita niya dito sa lubnganan na monumento sa taong balaan unya ang tao sa syudad nagsuilon kaniya kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda ug nagpaybalo niya ni mga butanga ngayon mong nabuhat batok sa laran ni Betel. Nagipabungkag ba niya rin Usiyas, iya panggibadugmok sama sa uban mga Diyos-Diyos ug kinulit kalarawan sa mga hintil. Sa 18, wa yun, kay mingon diri. Ug siya mingon sa rin Usiyas, pasagdi ka na. Ug pasabot ayaw hilabti ka ng monumento kung rebulto sa balaan. Ayaw pag itugot ka bisan kinsa nga makabalhin gani sa iyong mga bukog. Busa yung ipasagda ng iyong mga bukog, uban sa mga bukog sa manalagna nga migula sa Samaria.
So kung pasipadan ta na mga ribulto, mga monumento sa mga balang tao, mga anghel, pagkadako na Brad Malin, pagsupak sa kabubuton sa Diyos, nakigbatok na sa Diyos mismo sa iyong kabubuton. Iya mo ng kabubuton nga pabutangan ng larawan. Monumento, ribulto, nasa kasulatan. Yung sa ato pa, klaro kayo nga doon na Judah yung larawan nga atong dili simahon. Gusto. Ato rang i-venerate na sa ato pa nagtahod punta kanila kay tao man sila sa atong Ginoo o kanang larawan na at gipasabot nila nga Diyos nagpadayag na nasa matuod na sa matuod nga tagyan niya ng larawan na, di ba? Gusto, Brad Malin. Doon na galing mga larawan sa mga babae, mga santas. Salmo 144, versikulo 12, tagna ni Propeta David sa balaal nga templo sa Diyos. Sa diya nga mo mga anak kalalaki, mga himong nga ingon sa mga tanong nga ng panubo silang pagkabatanon, ug ang mo mga anak nga babae, mga santos na mga santa, nga ingon sa mga bato sa pamag-a nga sinapsapan, sulod sa hulagway sa templo kon palasyo. Salmo 144, versikulo 12, nga King James Cebuano version ni. Kanya kung ato ning supako ning pulong sa Ginoo Brad Malin, mahimot ang kaaway sa Dios sama sa kong gipahayag kanina. Kay dili sa Salmo 174, versikulo 4 ngadto sa 6, mo ni buluhaton sa Antikristo kung kaaway sa Dios, dugmokon niya gubon kini mga larawan nga iya sa Ginoo. Salmo 74, versikulo 4 ngadto sa 6, ato may basahan Brad Malin. Ang imo mga kabatok, kung imong mga kaaway Ginoo na naggulob di sa kinatilawan ang sa imong katiguman, gibutang nilang ilang mga bandila aron mahimong mailhanan. Sila na nag-ingon sa mga tao nga nagpahitaas, mga wasay sa ibabaw sa sikamasiot kahuyan. Ug karon ang tanang mga buhat nga mga kinulit ni ana ilang gipanadugmok uban sa wasay ug sa mga pakang, ug ilang gisunog sa kalayo ang imong balaang puloy-anan, ug ilang ipasipalaan nga dapit puloy-anan sa imong ngalan, pinagi sa pagpukan ini ngadto sa yuta. Salmo 74, versikulo 4 ngadto sa 8. So bulaton din ang Malin sa kaaway sa Diyos nga ng pagpasipala, pagsunog, pagguba sa mga sagradong larawan. Muna itawag sa in English part, sa itawag? Sacrilege, Brad Malin. Sacrilege na, sakrilihiyo. Pagguba sa mga butang balaan. O sa akong babasa din Brad sa Brad kaning Imong libro, no? libro sa gikan sa Jerusalem. This is Jerusalem, a complete book about guidebook. Gikan nila sa Jerusalem, Brad. Gikan din sa Jerusalem. Dala ni sa akong Silbi Bayaw ba? May na ipaambit na din mo Brad Malin sa pumigsuon. Doon na ginaingon ko dili kay wala man gini masulat sa Biblia kaning Station 6, wala man gini sa Bible, pero ipasabot lang. Pero diri sa noong libro, gipasabot yun. Niya, ang gisulat, Veronica wipes Jesus' face. This station owes the existence of tradition. The event is not mentioned in the Gospels. Ito pa wala masulat sa Bible. Wala literal ba? But the story is now, Veronica wiped the blood, dust, and sweat from Jesus' face. It's well known. The imprint of Jesus' pictures were left on that cloth. Sa ito pa ang hitsura sa itong Ginoo, nagbiling yan. Nagpabilin ito sa panakton. Panakton na saraw. Panyo, Veronica. Sigun sa akong naibawaan ko ng Brad, ang kala ko ng panakton na hangtod karon na naagyapon sa Italy. Na-preserve sa Vatican. Ano ba na Brad? Husto na, pero na Brad Malin. Sa ito pa, di yun nabdikablo ka na ang larawan sa itong Ginoo nga mismo nasa itong simbahan, mawagin na siya. Mawagili lang kayo, wala lang kayo ma-insakto ang iyong pangkit. Doon na may mga atong mga artist nga di yun kayo makakuha sa mga itsura sa naong sa tao, pero mostly nga mawagin na siya. Kaya sigon sa akong nabasahan sa Divine Mercy, o basahan na lang yun ako Brad, para basahan na lang. Binisaya ni Gihuban is Binisaya, di ka sa in English, nga nangyayong diri. Ang misyon ni Santa Faustina
kuwas ka, nasugdan na natong 1931. Sa pagkita sa atong Ginoo kaniya, pinagi sa usa ka hulagway, iyang nakita si Jesus. Iyang nakita si Jesus, nagsapot sa puti nga bisti. Naagad. Ang iyang tuo nga kamot giisa sa pagpanalangin ug ang wala nagkapot sa iyang bisti haduol sa iyang dugan diin may duha ka dako nga silaw nga nagikan nini. Usa nini pula ang usa-usa puti. Si Sister Faustina mitutok nga walay kibo ngadto sa Ginoo nga mahilom og iyang kalag na puno sa kalisang apan usab puno sa kahinam. Si Jesus miingon kaniya, pintala ang maong hulagway sama niining imong nakita karon nga may nasulat, Jesus ako misalik kanimo. So, isugog sa itong Ginoo. Sugo. Dili po ta basta-basta mo igsoon siguro magbutang-butang kini kay kanang pagbutang-butang nga kan pag himo-himo lang nato nining mga butang usap po ni kadakong panampalas po sa itong Ginoo kay kanang pagpamakat dako ginong sala. Bisod po gayon kami mamakap o sa katapusan mahibaw ano gyapon kami na makap alang-alang kani sa atong television kami karon nangyari sa television nagpahayag kaninyo sa kamaturan kayo unya mamakap lang niya kami bisod po kayo ng buhaton siguro kay sa madugay sa madali mahibaw ano gyapon na kami na makap busa bisod kayo mamakap di ba brad? Pastor Bermalin, katumanan siya ka ng revelasyon sa itong Ginoong Kristo kang Sister Faustina Kuwal sa Tanga Madre sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 19 nga tagna ni apan mingon mo kining giingon ni propeta Joel mao kini nga kung buhaton sa katapusan ng adlaw nagingon ng Dios ibubo ko sa tanang katawan na akong espiritu ang inyong mga anak lalaki o babae magsulti sa pulong sa Dios ug ang inyong mga batanong lalaki magkitag mga pananahon ug ang inyong mga tigulang lalaki magdamgog mga damgo o bisan sa kumaulipon lalaki ug babae ibubo ko ang espiritu nadtong adlaw ug magsulti sila sa pulong sa Dios. So mo na katumanan balbalin nga karon nagpakita ang Dios at padayag kaniya ni Sister Faustina nagpadayag gyud ang Dios ing larawan ipakulit gyud ang iyang larawan ipapintal gani Na yung Bible na sila na katumanan na balbalin sa kasulatan. Dato pa na dili kay tingala na itong kay sumo na tingod digay. Ya karon ba na doon na gyapon sa pagsupak ba nato kung isumbrad. Nga ginaingon ko no nga binadili ko no pagsayaw-sayaw usab. Nadi ba ginagmay nato no buhat sa Katoliko ba brad kani pagsayaw-sayaw sa tubangan ko no sa larawan. Sa magugulog gyapon kini. Sumay. Wala man tayo maayong kanin ni brad siguro brad. So gusto na balbalin niya, ang ilan na bang gamiton nga teksto kanang sa Exodus 32:19 ato lang ni basahon no? Nga gidili ko nun lang anong musayaw ko tang magsinulog na tubangan sa santo ninyo. Nga nasama ko na nasibuhat sa mga nagsimbag Diyos sa karang tugon sa panahon ni Moises sa Exodus 32:19. Ug nahitabo kini nga sa pag-abot niya dool sa kampo nga nakita niya ang lating baka ug ang mga pagsayaw ug misilaw ang kasukot ni Moises ug isalibay niya ang mga papan gikan sa makamot ug nadugmo kini sa lusaran sa bukid. Lami nga sila kamo mga Katoliko kusog kay mo sinulog magsayo-sayo tubangan sa kinulit larawan sa santo ninyo sama mo sa mga nagsimbag Diyos sa Exodus 32:19 na ang atong tubag na nabadmalin dili nga nagulagway na nga nagparihaming Katoliko ug kaning mga pagano nga nagsimbag Diyos kay pananglitan kung maligo tong mga hintil na kita mga Katoliko di lang sa tamaligo kay kita mga hintil naligo man di pasabot nga parihag dagway parihag yun ang gibuhat doon na sila larawan doon na sa tilarawan kung ang ilang larawan gidili na sa Diyos sa katong larawan gitugot sa Diyos o gani katong kung hisgutan malin nga katong larawan sa kirubin gisayawan mo gani dili ni David mismo na mabasa malin sa 2 Samuel kapitulo 6 versikulo 13-15 no ato lang basahon kasulatan kay para nga tumigsuon yung mga nagduda gyud sa gibuhat sa Katoliko makatuog gyud sila nga naa gyud ay base sa kasulatan ang itudlo gibansay sa simbahang Katoliko sa 2 Samuel 6:13-15 ningon ang kasulatan ug mao kadto nga sa diha ang nagdala sa arka ni Jehova nakalakat og unom kalakang
Siya naghayag og usa ka baka ug usa ka pinatambok ka karnero. Ug si David misayaw sa atubangan ni Huba, kutob siyang mahimo. Ug si David gibaksan ang usa ka linong nga ephod. Busa si David ang tibok ka balay sa Israel na nagdala sa arka ni Huba uban ang singgit ug ang mga lanog nga trumpeta. Sumisayaw gyud sa kusog nga pagsayaw pagani balin gani gahubo pa ni si David yung gisaway sa iyang asawa kanong gahubo na lang nga natapis na lang taon si David sugod sa pagsayaw sa Dios. Tungkol na siyang pagtuo. O tungkol sa pagtunga na gibaya sa Dios dili kay larawan sa gisayawan. O wala gisimba nga Dios mo nang gisulod sa Katoliko ang gihimo ni David niya mga protestante kumusta naman ka mga dili Katoliko do na ba mo larawan nga kinulit niya bisayaw mo sama ni David at tubangan sa sagradong larawan kung wa mo makasunod sa kabubuton sa Dios. Wala. Oo. Doon lang yaman sila pagsaway mo ba natin mag-action ng badminton. Sa iba, mabusta sila pagsaway ba. Pero, mamagin na ilang buhat, pagsaway naman yun. Oo, pagsupak-supak, no? Doon na sa mimon na, ano nyo, paghalok-halok sa larawan, kanang pagtrapo-trapo sa mga panyo, kung sa may kahulugan, doon na ba mo'y doon na ba yung mga milagro nga mo abot niya ng panahon? Ay, na ng pagpanyo, paghalok-halok, o pagtrapo sa mga panyo, ay trapo po siyang dawas, doon na ba kahulugan na Brad? Oo, di base sa Diyos kasulatan, malin ang ilang atake ka na to. Kanang paghalok o kinulit nga larawan, sa unuhari 19:18, nga ang mga propeta ni Baal mo nang gibuhat nga gisaway ni propeta Elias. Sa unuhari 19:18, nagyon ng kasulatan, apa nagbilin ako alang kanako 7,000 sa Israel ang tanang mga tuhod nga wala mapilo sa pagluhod at tubangan ni Baal o ang tagsa-tagsa kababa nga wala makahalok sa larawan ni Baal. So kada kuno paglaro halok sa larawan sama kuno na sa pagsimbag Diyos sumala sa Nuhari 19:18 gidili kuno na sa Ginoo. Pero ang kasulatan to sultiyon wa man tawo tay Baal nga larawan niya sa simbahan. Badmalin kaya itong larawan niya, larawan na sa Ginoo. Larawan sa Ginoo niya. Kanang larawan sa Ginoo, gisuko ra ba nga pahalpon tanana asa mabasa? Salmos 2:12. Mo lagi ni makugang na itong nagsunga dili Katoliko nga sa dugay panahon na siradan taon nauna kay nagawngan sila mga pastor ug ministro, wa na sila magtuon sa kasulatan sa ilang pagalingon nga pagbasa-basa. Wa sila makabalo nga gisugo din na sila sa paghalok sa larawan sa anak. Asa mabasa? Salmos 2:12. Ingon ang Dios, humalok kamo sa anak aron siya dili masuko ug mga wala kamo diya sa dalan. Kay kapungot niya misilawag ug sa dili madugay ug bulahan katong tanan nga budangog diha kaniya. Ana mo lahulok ta sa larawan sa Santo Niño, sa Santo Cristo mo halok ta sa larawan sa atong Ginoong Hesus. Kaya ron dili masuko ang Diyos. Kaya kung wapat mo halok sa larawan sa Ginoo, siguro napuo lang ka sa kasuko sa Diyos. Kaya tungod sa Salmo 2:12, halok ka mo, aron dili masuko ang Diyos kaninyo. Nasa man ta mo halok atong ginuto na mas langit. Adto ta sa larawan mo halok. Mo nang klaro sa kasulatan nga doon nagilarawan nga giguulit para sa Ginoo. Sa Galacia 3:1 atong gibasa kanina. Nya by the way, Brad Malingitag na nga specifically gyud nga larawan gyud og rebulto kun monumento sa tong Ginoong Kristo asa mabasa. Tagna ni propeta Isaiah sa kapitulo 19, bersikulo 19 ngadto sa 20 ato lang basahon. Klaro kay kasulatan nga naging nanang adlaw may halaran alang kang Jehova sa taliwala sa yuta ug sa Egipto. Ug usa ka monumento alang kang Jehova didto sa utlanan nini. Ug kini mahimong usa ka timaan, usa ka saksi kang Jehova sa mga panon dito sa yuta sa Egipto. Kay sila didto magatuaw kang Jehova tungod sa malupigon ug siya magkapadala kan nila sa kamanluluwas o sa kamanlalaban ug sila pagaluwason niya. Ug si Jehova pagailon sa Egipto ug ang mga Egiptohanon makailan kang Jehova sukad kadtong adlaw. Oo, sila magasimba uban ang paghalad ug manghalad ug sila magasaad ug panaag kang Jehova ug ilang tumanon kini. Isaiah 19:19 ngadto sa 22. So doon ay tagna nga doon naging monumento o tribulto alang kang Kristo ang atong Ginoong Diyos. Ya dito sa simbahon, dito halaran, kasi dunggan niya, dawaton sa Diyos ang atong pangilaba o pagampo sa Diyos ngadto sa Diyos pinaagi sa tinulit nga larawan. Dili nagidili sa kasulatan doon pa rin, nakatuman tas kamubuton sa Diyos. Huwag yun nagidili na siya. Huwag yun. Ang larawan. Kadto lang na larawan, nagitawag ng Diyos. Apa nang Diyos, kasintan mo po sa dili matuon na Diyos. Oo, gusto pa rin. Oo. Mga
kaning among pagkuan sa mga pag